ginagawa mo? Asa ta, Mars? Pasagod, ano ya? Lato eh. Kanya hajud ka na, sidaan ang kapasuno ni mo. Intay, Alang-alang, ituno mo kunin sa ko ang buhok karon. Nalaon ako eh, butang na ko sa buhok. Mao. Di ba, padung tanga tong Mars, Manilin. Ang sino si drama niya? Yung taon, ginoo ko giwagan sa uyab. Na, Nya, kinahanglan na ba yung tanon na itong comfort, anak, dahil kay basi unyag mas stress na bangotok, anak. ngita ko na siya lain, kaya lang, buliki na ba tayo na, sus, basi magkubo rin na taran, dagas karsada. Ang lapa to ni Boy. Boy, palpak ba? Na diha? Yung uyab yun kuno nga. Pagsugod niya daga-daga, hantod karon nya, nagbuwagan sila. Nya, katura ba og mahikog-hikog to, purti na bang gaana, bisag at tutos puno as kamunggay, mamatay dito siya. Oh, lagi. Dali Ito na to. Sige, kag-usap pa ng imuhan. Ay, Len! Mars! Len! Mars! Uy, Mars! Uy! Nadaan pa lagi ko, Mars! Mars! Uy, ano ko? Uy! Uy! Ano pa di? Ito sa nangyayari mo na makamatay ka, Mars. Uy, ipabi ako nga. Broken hearted ka. Hindi pwedeng matog lang. Matog lang ang tao. Kada broken hearted ka. Kada broken hearted mag-broken tao. Uy, gahapon ra to. Karo wala na. Karo lawahan to sangtod. Okay na ko. Naka-move on ako. Pagkarong ba? Lagi. Naka-move on na gani. Sus, kana. Laki, hilakan. Oops. Okay na ko mga Mars. Kuyawan mo ba kay basi maghikog ka kay pwede ra ba ka maghikog bunuan ang hagunoy kay pwede ang gaanan ni mo lin Why, dapat ikugan Birthday na kainin ko, anak. mo dapat ikugan ay laki ra na nya okay na magkakanya pwede na kapag na mo manglaan Oh, pwede ka. Ayaw niya. Asa man ta? Diskuron dito sa Kamagayan. kamagayan Asa pa ng asa pa ng discount sa pila ka bungtod. kay Chris ang pay kanyang payuta sayaw wa kay grind So, dali Let's go na. ilis Imong cellphone na eh. Ibalap. Pati hayahaya din eh. salamat kay Labo. Grabe ko pero Naman di eh. Ano kit siguro? Ay, hi ex. Hi. Ilila sa mo sa akong niyo. Ay, mo na yung bago uyab day. Ay, manilin day ko. Yes, no. For forever day. Oh, sana all. Wapa ba juga yung bagong uyab Ay, siyempre. Mo, biya, kita. Kinalanay ipuli nga. mas better pa niya. Oo, ana man jud na good kilain sa kayo. Gika na kasabate, di ato pa jud ka sa mas bate, di ana jud ka sa mas pa di ba? Uy, sige ka nang. Saylo lang ta ha. Okay, kanay butangan ni mo direk. One sweet room, no disturbance. Ay, wong sa ni rompod. Sige, saylo lang ta. Sige, bye-bye. Okay, okay ha. Uy, sus, uy. Walay dapat ika-problema. Naka-move on ako. Kahapon na to. Fast is fast. Di, wow. Kamu ba? Yeah, sure. wala Kita ka Mars. rin mo Sure, dyan lagi ko. Wala ba na yun? Sa Ay, magkahapon na kayo. Basi makapag na dito glaing. Enjoy na ka. Enjoy ka. Mars? Ay, oo, enjoy kayo. Uy, salamat kayo mga Mars, ha? Kibaw na biya mo. Mo lagi pang kuanik. Ay, check! Palayo, sagot. Kibaw na biya mo nga. Hatbo, pero naka-move on ako. Di, Nating wow. maayo Mars para uli mi nga di mi masigig balaknan mo Ay, nang ko balak ra. okay na jud kay ka Okay na Mars. Kaya mo ulit ka Mars. Ganda na ba? sunod na po Salamat malis ko kayo, na ha? pagkain ka Oh, sunod. Hari ako ninyo, ha? Oh, sige, sige. Oh, sige. Bye-bye. Sige, bye. Nagminatay man mo. Nakabukon ko na enjoy pa sa among disco nagminatay. Pasagaan na to. Anong hagis na bala siya ay kabukon kay ka.